Konnichiwa minasan. Ang oras karon minasan alas 3 nya March 23. So Lunes karon minasan. Ugma ang among duty nagyud. Karon minasan mobiyahe kog utro sa akong giassignan. Duha ka sakyanan sa bus. Norikay, baling magnorikay ko. Karon minasan mudagan katong pagbalik na mo minasan mudagan yung mga 2 hours pero kung moto naon minasan 30 minutes 20 minutes lagi ang biyahe nako gikan sa gikan sa Ikawara Iwakura station padulong sa Kumaki station sa bus 20 minutes din pagabot na po sa Kumaki City mubiyahe na pug kog mga 15 minutes siguro padulong sa akong giassignan sa Mamahara. So karon minasan i-share na ko sa inyo ha ang akong lakaw. Salamat kay minasan ha. Lakawon ta minasan. Mao na siya minasan ang mall nga dira mi mamalit sa mga palitunon. So mig hawa ta sa balay minasan alas 3 sa hapon. Nagpakuyog ko sa akong palitripad sa akong pagbiyahe. Si Idsil minasan mo biyahe po na siya iya sa yang jutihan train yang sakyan mga 30 minutes siguro yung biyahe. Ang pinakahiyahe minasan kani akong paritripad magjitin siya rani siya bisikleta ba jitin siya di ikimaas padung siyang gitrabahuan minasan ang apita ato rang malabyan dito sa tumoy ang Iki station, bus station ug train station. So minasan ang number 1 jud diri nga pang BBI sa mga tao dito sa mga bisikleta. Makita ko. Common lang na sa diri minasan. Motor diri nga auto bike talagsara. Oh, naabot nami sa kuan minasan sa train station kana ang dito sa Pikas Padulong lahi to ako motabok ko sa ilalim sa train station kay bus mo sakyan diri mi naga kuan minasan nagatambay kay internet libre anang Family Mart. So mao ni nya dito ang Sakura nay duha ka punuan nga Sakura ko sa buwi. Tara. Ako Padulong sel. Asa kang pikit? Dito mo sa Pikas ra. Palit pag ticket si Jill minasan. Ticket si Jill siya minasan. Kibali minasan mag-screenshot mi sa biyahe, mag-practice mi sa biyahe ba. Di kuyugan na mi itong naging adlaw. Pero ugma naman ang duty, amo lang sure-sureon jud. So diri ko maagi. Ang ibabaw ni minasan kay train station na. Oh, bye-bye Sil. Bulag ming Idsil. So dili ta moagi. Nabot na sa bus minasan. Mga 15 minutes jud. Ang praktas na to padulong sa among gipuy-an. So narang bus oh. Tanaw na tug mao ba ni. Ang bus diri minasan ay daw kabuk abrihanan. Kanang sa tunga minasan dira ka mosakay. Nya ko ang ticket nimo. Imo na og kanang kilid sa driver nga portahan. Dira po ka mo bayad pag naog nimo. Kawat-kawat atong video minasan na kay di na tong lugar. Kuha ticket. Ticket ba? Narang ticket minasan. Going tag Kumaki City. Lumaming pa rin. Gikan sa Iwakura station, bus station, muhunong yun sa Kumaki City station. So dito jud ko muna mga 20 minutes na biyahe siguro aning. Kani sa kilid minasan ko ani
Iningunong na ko na ko, slokon ko rin sign sa buton no. Napagbasa na tumarimas. Hiragana sa stop. Tumarimas. Abot na kita minasan. Nabot na yung minasan. Kapare. Minasan abot ng Tagkumaki City. So diri ang bus station nila. So mutabok na sa Pikas Basket. Musakay na butag Mamahara. Kibali Kumaki City. Ang Mamahara lugar na sa Kumaki City. So madon ta minasan. Issue silang park pa rin. So kaduha ko magbiyahe minasan sa isa ka adlaw. Kaduha ko padulong pa lang kaduha na ko magbiyahe. Ugma minasan, Wibis, March 24 mag-start na ko biyahe mo nang i-testing ko biyahe karon pakuyog ko sa paripan. Salamat minasan. Muna siya minasan na wala pay bus padulong sa Mamahara. Gikan din sa Kumaki City padulong sa Mamahara mga 15 minutes tagod siya pero ang interval lang ba may dugay. Murag dira jud ko malangay. Kanina bus ang sakyan padulong sa Mamahara, gikan din sa Kumaki. Dapat kada adlaw sa ting duty alas 7 28 na ako diri. Kay sunod nga biyahe 8:45. Wala malit ako alas 9 ako ni. Sayo. Bata ka sa minasan. Unya bang atong masakyan alas 4:22. Pandamay. Karat na minasan grabe gyud. Tibuk adlaw masugol magsigig. Lakaw ni. Tuy. Ay ito mi paaka tuy. Ay ito mi paaka tuy Diyos ko. Minasan on time kayo. Minasan ticket minasan. Back and court na. Minasan. So naabot na ta sa akong gitrabahoan. So muna kung giingon minasan ba, gikan sa amo sa akong gipuy-an jud, nihawa ko alas 3, so naabot ko diri 4:36. Ang biyahe sa bus minasan ubok raman 20 minutes lang siya sa unang biyahe, ikaduha minasan mga 15 minutes ra pero tungod lagi sa kanang kanang schedule. Oh. So diri ta kaning likod aning puti nga building. Na dito ang kuan Jutihan, mabaktas pa. Ito raw facility kanang gray nga top. So manabok na bud mi sa akong pariminasan. Manakay na bud mi, manguli na bud mi sa mong balay. Dili na bud ta maghulat. Kanang tabok ko kanang green. Minasan tabok ka, di ka na sa Pikas, tabok ka. Wala ko ning bus stop minasan, maghulat na pug ko minasan. Atong bus kadi siya baliduhan na siya katikita na pud. Wala ko pliti papalik. So mo ning schedule ron. Ang oras ron kay kasi oras pare. Tapos yung relo 4:39. 4:39 so nara 4:39 4:31 man ni. So nilampas na minasan. Maghulat na buta diri minasan og kuan ang kuan. Alas 5:41. Ang hulaton pagpauli. So grabe yun ka hasol ang akong pagbiyahe ni karadlaw minasan ba. Gikan sa among gipuy-an Iwakura Station padulong sa Kumaki. Walay problema, tuloy-tuloy paspas na kay siya pero ang pag-abot na diri minasan mo ilangay. So mao ni siya, kurot yun ko akong oras diri. Paminaw ako minasan 18 hours masudong lakaw na ako nigikan sa balay. Salamat kay minasan ha. Minasan og next winter mag-snow diri. Na.
Patay. Magbalukot siya ko na rin sa no. Magdakog tint diri. Maghikda ako. Pagdamay. Nga makinit sa Minasan kay na may family mart dito. So mo niyang palibot sa kong tindugan. Dito katong green oh. Family mart dito. Libreng net dito. Iki masyo. Makinit sa mi. Tukong sa mi diri sa kong paritripad Minasan maki wifi family mart. Pitindaghan family mart diri og 7-Eleven. So mga free wifi ni sila. Kaning family mart po wala man mi internetan, wala pa may net sa among cellphone o may cell number diri. Dito pa mi gatambay katong sa among lugar ba. Dito po ko naganit. Ngaong paritripad. Salamat ko yung kuyugan ba. Kay usa kay dangatan ako ni og wala na ko ni gipraktisan karon og biyahe. Salamat Minasan. Bulat pa mi og alas 5:41 to pare. Oh. 5:41. Liman kami Minasan ha. Naabot ko diri 4:36. Nya maghulat na bug og pabiyahe pabalik og kuan. 5:41. So grabe yo, jikang kakarimas kayo. Dito ko sa kuan. Minasan nagtambay mi sa Family Mart ba. Minta sula pang biyahe na meet na mo ang taga Cebu. Bisaya. Hello. Ay ana. Hello. Oh. Gwapo ni. Gwapo nga tao ni, descendants ni. Salamat. Anyang asawa taga Mabini pod Kumbal. Pintura po po dito. Oh, gitagad mi niya ba kay Bisaya lagi daw mi aming giduol. Salamat kay Minasan. Di ba? Kasakay namin Minasan mga hapit oras yun mong hiniulat. Grabe nagputi na akong kamot ko. Grabe yung tugnawa. Ugma magdala di kong gloves yun. Oh, padulong mig mamahaba. Aw kumaki di eh. Naabot. Okay. Karong sakay na bus pa ulit sa Amuas ay Iwakura. Basig mo auto. Basig mo auto nga bus. Dalion na to. Nakasakay din sa Minasan. Gikan sa Kumaki patlong sa Iwakura. Dito rin sa Mamaharang Dugay. Padulong diri sa Kumaki Station. Abot namin minsan sa Iwakura. Sa among city. Abot namin Minasan. 6:30 minaabot. So biyahe pa lang Minasan ha. Padulong og pabalik. Nidagan og 3 hours og tunga. Ang oras karon 6:30. So wapay labot sa duty Minasan nga 9 hours. Ang 9 hours na nga duty, apil na diha ang 1 hour nga break. So sa ato pa gikan diri mo baktas pa jud ko sa amua. Ibutang na natog mga 4 hours ang travel time nako. 4 hours plus 9 hours mudagan og 13 hours a day. So mo na siya Minasan akong trabaho na diri sugod ugma. So mo siya akong travel ka Minasan mudagan og mga 13 hours a day jud siya. So ugma magsugod na ko og duty. So di na kay ko ka vlog ani kay busy na yun. Sa akong pamilya amping mo diha tanan kang Mama Ivy, kang Isil Knives, kang Ate River, amping mo na dili na kay ko ka vlog na kay mabisi yung trabaho na ko sa akong gabi na kong papa. Amping ko na ma ayo amping sa imong mawaron tanang sakit mo. Salamat kayo Minasan. Iwin ako mismo nag-uul yung bugos akong biyahe lagi. Dool naman ta siya. Ang schedule lang sa interval ba. Pag-abot na ko sa Pica City. Salamat kay Minasan.
ngit-ngit namin nakaabot. Kung balik din sa Family Mart. Salamat.